Nakugang ang mga manindahay o karne sa karaang merkado sa Tabunok, sa Dakbayan sa Talisay, human mipahigayon og kinalit nga inspeksyon ang grupo sa Meat Task Force sa maong siyudad. Usa ka tindahan giimbarguhan og baligya. Leslie Cabinade Vistil, Suginlimi. Alas 3 sa kadlawon gisubay sa Meat Task Force ang meat section sa merkado sa Tabunok nga gipanguluhan ni Talisay City Veterinarian Santiago Hortel. Tunong niini aron sutaon og kun na bay mga mamaligyaay nga walay certificate og permit. Tuod man usa sa ilang nasampulan mao kining namaligya og manok. Pangangkon sa mga tendera nga duna sila'y permit apan wala niya gipakita, hinungdan nga gihipos ang ilang mga panidang manok. Gawas niini nasakmit usab kining mga frozen meat nga giyong gi-display sa mga nindahay imbis unta ibutang sa freezer. Proper handling gyud na sa frozen meat. Ikuan gyud sa kuan kanang sa freezer, sa chiller para ma-maintain ang iyang temperature. So bawal gyud na siya, dili gyud na siya pwede nga i-display na nimo. Kay once nga mo kuan bitaw na siya, mo kuan ang ice bitaw, malana yung ice, mo come in ang good ang kuan bacteria. Natigayon ang maong pagpangronda human nakadawat ang task force ug taho kalabot sa mga manindahay sa merkado diin uban kanila walay mga permit ug uban kanila wala misubay sa lagda kalabot sa pagpaninda og karne. Ano kandakta og kuan post abattoir inspection. Kaya atong gi-monitor katong walay mo undergo meat inspection ba. Kaya na may mga reports na atong dawat nga labi na sa manok na walay meat inspection. So muna yatong rules and regulations sa anima is kung walay meat inspection certificate, classified na siya nga kuan, considered na siya nga hot meat. Yung mga tao nga nagbaligya, nagtransport, nag-offer, nag-receive sa hot meat, doon na siya imprisonment nga 6 years to 12 years o fine nga nag-ranges from 100,000 to 1 million. Leslie Cabinade Vistil, News 5. Duha ka managlahing pagpamusil nahitabo sa barangay Tihero ning Dakbayan niadtong Sabado sa gabi. Usa patay, laing biktima, kritikal ang kahimtang. Samtang mag-live-in partner dito sa Dakbayan sa Naga, gipatay sud sa ilang panimalay. Ang unang biktima nga si Ricardo Dolphin, 23 anyos, gipatay sa likod nga bahay sa simbahan sa Blessed Sacrament pasado alas 10 nitong Sabado. Naigo sa tungnaw si Dolphin ug ang bala nila po sa liyo sa iyang ulo. Ang suspect giilang nga si Michael Villanueva Jr. nga kasamtang ang gipangita. Puwerteng nakahilak ang inahan sa biktima nga si Leonora human masay nga gipusil ang iyang anak nga untawa man kini kontra silang lugar. Samtang unong kaoras ng bilabay, laing pagpamusil ang hitabo, din patay diha-diha si Mateo Makaslang, lumag nga taga-Barangay Sabang sa Dakbayan sa Danao. Matod sa bayt nga pag-umangkon sa biktima, niadto lang Hulyo nakagawas sa presuhan ng iyang uyuan, human gipapriso sa iyang iyaan. Usa ka kapsula sa 45 nga pistola ang nakuha sa crime scene. Nailhan na sa kapulisan ang tulo ka suspect nga may responsable sa krimen. Sa dahil na kong kamata, murag ito. Kaya mo may nakapukaw, buto raman. Usara yun akong narunggan. Kaya mo man ito nakamata na ko. Pag naog na ko, kung na akong nakita, pag-abli ako sa pultahan. Na. Kagabi pag ipangita na rin na siya. Gabit-bit ko na puro og armas. Gusto niya itong gituhuan ron, drug-related kay kining mga bata dire, ni mga nagda sa drugs dire. Diha sa sitio Kabangkalan, Barangay Kugon sa siyudad sa Naga, giposilipatay sa tulo ka mailing mga lalaki ang mag-live-in partner nga silang Merlita Panaan, 53 anyos og kapuhin ini nga si Eduardo Plandas. Dead on the spot ang mga biktima. Matod sa mga silingan, 4 ka mga lanog nga buto sa armas ang ilang nadugan pasado at 7 ang takna sa gabi. Atol sa hitabo, 2 sa ilang mga anak nga nagpangidanan og 15 og 10 anyos ang nakita sa maong mamumuno, 15 Yanorang misibat, human nila po sila ang mga biktima sakay sa 2 ka mga motorsiklo. Buto-buto yan, nagtuo mi nga sino, ako magtuo nga, wa mi magtuo nga pusil. Abi mo nag-away ra. Nga pagkataod-taod kay naamay nang gawas tulo ka laki. Kung taong nisod, mato akong manghod, giwakli dito pa ng sod, gilisog po sila rin naglingkod sa mga tanagda dari. Na ang usta sa katao ko nung isoda dito,
adto gisudang sa yung bana dito gipusil sad. Ryan Sorote, News 5. Midangop na sa buwatan sa Visayas Ombudsman ang inahan og manghod sa labandirang giingong gikulata sa pulis sa dakbayan sa Mandawi ni atong miaging semana. Gikuyugan ni Nonoy Hirarman ang higala sa banayng 70 dinhi sa buwatan sa Deputy Ombudsman for the Visayas aron ipasaka ang reklamo batok kang SPO1 Terso Plana. Ang pulis gipasanginlan nga mibunog kang LC 70 Narido samtang giimbestigar kini kabahin sa pagkawala sa singsing sa amon ini. Na ospital si LC kinsa nakaangkon og bunog sa iyang gusok. Una nang namahayag ang gireklamong pulis ngayang atubangon ang reklamo batok kaniya. Nga mga kuha na nag-duty nga unta di lang tabon-ugon kung doon na sila matakpan. Lain na usab nga kargamento sa mga samo o seaweeds gikan sa lungsod sa San Remigio gisakmit sa task force sa Penro kun Provincial Environment and Natural Resources Office. Natultulan ang kargamento pinaagi sa usa ka text message sa usa ka concerned citizen. Ang usa ka sakinan gipanag-iya sa usa ka Benji Mangkaw ug ang multicab gipanag-iya sa magtiayong Rami ug Jenny Santi sa San Remigio. Gikargahan ang masakinan og mga samo o seaweeds din matud pa tuyong gikuha gikan sa ilawom sa dagat. Kini ibaligya sa tag 4 pesos ang kilo. Si Mangkaw ug ang magtiayong Santi mo'y gitudlong mamalit diini. Usa ka ordinansya sa lalawigan nga nagdili sa sagbot sa dagat kay mao ni ang Pinoy-anan og kuanan og pagkaon sa mga isda. 641 ka kilo sa samo ang nasakmit kang Mangkaw samtang kapin sa 3,000 kilos gikan sa magtiayong Santi. Multahan sila og tag-usa ka libo ka pesos sa batang kilo sa samo nga nasakmit. State na mo niyang sakyanan, amo ning impound karon. Unya kauban sa 7 ka mga helper, mga natawo nga nagtrabaho ani pero gi-release kaya po ni sila. Ang impound mo ang sakyanan lang. Ini siya panagiliya. Libuan ka mga nagparehistro alang sa barangay ug sangguniang kabataan elections ang gipetisyonan og exclusion sa COMELEC Cebu City. Nahuman na ang deadline sa pagpasaka sa petition apan matud sa COMELEC nga mamahimog gyapong mo file sa korte apan dili na kini balido. Andrea Patenya, Sugin Limi. Di ulo kay filing fee tag 300 man kada ulo. Napupos na ang deadline alang sa kahigayunan sa pagsumite og petition for inclusion or exclusion for voters registration alang sa umaabot nga barangay ug sangguniang kabataan kun SK elections diha sa Municipal Trial Court. Apan kadtong mamugos gyud sa pag-file, dawaton gihapon kini apan di na kini maisip nga balido. They can file but Di ba deadline? file naman. For the sake of filing, ma-file nila. But as to the deadline sa filing, dili natin, 30 naman. Gipahibaw sab sa COMELEC ang kadtong mi-file sa korte ni atong miaging semana, mipadasab kanila og kopya sa ilang mga petisyon. Ang COMELEC Cebu City North District adunay 5 ka petisyon nga nadawat. Usa ka Melchor Escabarte mipadiskwalipika sa 64 ka regular voters sa Barangay Paril. Samtang laing unom ka individual ang misumiti og petition for exclusion batok sa 954 ka regular voters sa Barangay Ermita. Sa Barangay Sambag 1, 159 ka SK voters ang gibabagan ang registration sa usa ka Lea May Caballero sa pasangil nga underage kini. Laing gipasaka ang petisyon sa maong barangay mao ang regular voter nga si Lemar Alcover ni Rosa Kidlat. Samtang 148 ka regular SK voters sa Barangay Parian ang gipadiskwalipika nila ni Romeo Aguilar, Mirachel Quintanilla ug Ray Rafinian. Usa sa ilang mga abogado mao ang legal counsel sa Team Rama nga si Attorney Joy Pesquera. Sa Cebu City South District, 3 ka petisyon ang nadawat. 148 ka regular voters sa Barangay Pahina San Nicolas ang gipa-disqualify sa 4 ka petitioners. Samtang usa ka Ranon Ilaya Jr. ang nisupak sa registration sa 72 ka regular voters sa Barangay Sinsin. Sa Barangay Pasil, laing 5 ka individual ang miprotesta batok sa 352 ka regular voters sa ilang dapit. Kasagaran sa rason sa pagpa-disqualify sa registered voters, mao ang giingong questionable nilang residency. Samtang ang Election Registration Board sa Cebu City North District, una nang mi-disqualify og 815 ka voters. Ang 793 niini, igurang naka-fill up sa registration form, samtang ang 22 naka-fill up sa form ug nakapakuha og biometrics apan naabtan na sa cut-off time.
after 12 na sila. So, dili lang gyapon kay 5 out of 10 gyapon. 146 sub ka SK voter applicants ang na-deny tungod kay underage, dunay overage, ug ganun na say wa mitugma ang address sa lugar nga buot parehistruhan. Sa laing bahin, sugdan na ugma ang inventory sa mga ballot boxes sa syudad aron ipadana kini sa kauluhan alang sa recounting of votes base sa election protest nila ni Tomas Osmeña ug Joy Yang, batok nila ni Mayor Michael Rama ug Vice Mayor Edgardo Labella. Andrea Patenia, News 5.